Gisiguro sa pangamhanang probinsya sa Misamis Oriental ubos sa kasamtangang pamunuan nga ang matag serbisyo ug proyekto nga giimplementar luwas sa mga motorista ug dili sobra nga makahasol sa katawhan. Usa niini ang kasamtangang proyekto nga gitukod nga road concreting project nga modugtong sa Youngsville Subdivision Igpit Upol ngadto sa National Highway. Hisayran nga dunay insaktong pagpangandam ug mga nakaistasyon gikan sa kontraktor sa proyekto aron makasiguro nga kanunay luwas ang mga motorista. Nagbutang mi og plugman adlaw og kuan panggabi na may panggabi tulo napon may pangadlaw tulog yapon. Mo na mga plugman namo diari kuan. Magbuntag po na sila bantay dinhi sa kalsada kung kuan para masiptigid ang kuan ba ang pag-agi sa mga tao. Nag-ugat ang pipila ka isyu kalabot niini ni adto pang bulan sa Abril kung asa paangat pa ang eleksyon. Kanang nay tambak di nga yuta nga pula. O pagtambak nila na kanang nga kuan siminto man na daan ang ilang gitambakan. O kaya ang pikasan na human na magbalbag namo mao tay mo trabaho nunta nya kay gikuanan man may ipa-stop sa may kay para trabahon sa kuan kanang tulay. Gikumpirma sa Provincial Engineering Office kung PEO sa pagpangulo ni Engineer Prisco Balmoria nga adunay laing proyekto sa lugar ang Department of Public Works and Highways kung DPWH nga bypass nga tulay ug diversion road nga mokonekta sa Upol ug Kanituan. Tungod niini, isa ka adlaw sa wala pa gipahigayon ang coordination meeting sa PEO ug DPWH ni adtong Abril 19, 2022, nagmando na ang PEO na moatras 100 ka kilometro palayo sa giingong tulay aron matugyan ang proyekto sa DPWH. Bisan gitugyan na ang maong dapit ngadto sa contractor sa DPWH, gipaningkamutan sab sa PEO nga dili mabalda ug maperwisyo ang mga lumulupyo sa maong lugar tungod sa dalan kung diin kini nakiktimbayayong sa DPWH na kontraktor. Kanunay nga gintutukan sa kasamtangang pamunuan sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental nga mahatag ang tukma, husto ug luwas nga mga batakang serbisyo ug proyekto sa matag Misamis-non arong masiguro na matangamtaman ang gilaumang padayon nga kalambuan sa tibuok probinsya. Kauban si Mark Pareha sa kamera, ako si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.